Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. I will make sure nga maserbisyuhan ako si Oliver, my soon-to-be husband, dili lang sa adlawan, ilabi na gid magapi. Yabag na. Labi ko kumuton impayhan. Hey! Tito, Yes, iha. may mo pa. Hiskutan ta nang may tungod sa among kasal ni Oliver as soon as makagawas ka na din sa hospital. Unsa? Sure, iha. Planuhon ta na ang mahitungod sa inyong kasal sa akong anak. Tito, Si Arsa ko. Ubananta ka. what? Unsa? Basi naglain ang iyang tiyan sa among gikaon kaganina dito sa kantin. Daghan magkayo gikaon god. Akong ubanan. Tingalig kuya pa niya sa suod. If that's the case, then I should be the one to accompany Danny inside. Basta sayod ko sa angayang buhaton. Unsa? Mangihir ako. Bahala na mo diha. Oliver, asa ka? Bantay sa pultan sa CR. Unsa? And why would you do that? Trip na ko nga malayo nimo. Gets mo na? Oliver, unsa ba? Dad, isn't it obvious? Wa ko'y... Sige, ipadayon. Shit. I see. You have a good son here, Tito. Dali lang mapatuon ni mo. Kara ang ipaniguro ko kanimo, iha. Mutuman si Oliver sa tanan kong isulti niya. Ha? Kano sa lang, Daddy? Karon, I will give you no choice kung dili ang tumanon ko. Shit. Dad, may wa mang magsulti nga kitara. James, biya isa mi. Dada na si Angel sa imo pagawas. Kaya may panagsultihan mi si Daddy. May danon kayo. Pero, Please. Can I just stay? Dili ko maminaw. Magduwa ko sa kong cellphone dito sa couch. Dili. Please. Kadyot ra kayo. Kiss me. Huwag mo kawas ko. Umaabot na nakagapana. So, kiss me like a husband should. Unsa man day pagkiss sa bana kung mubi ang asawa? Smack raman, di ba? Yes, Mac. Pero, sa lips. Unsa? Ano na pa? Kay mo kawas na ko. Masabay ko ni James. Dire. Oh. Nagkahawak sila tubangan ni Jaime. Wa man lang mao nga may mga tao sila palipot. Pagka kagidog na umpisa ng sound, Oliver. Bakakon. Ano bang napadama ko sa mga pasalig? Buang rigid kaayo ko nga bituon mo. Makakon ka. Wa ka gid gihapon mausab. Smack ra atong sabot. Pero gikuptan nimo nga akong naong. Yummy. Maragdalit na hinuon ko ganaang mapalayo pa ni mo. Yapag na. Unsa? then I should go now. Ayaw. Bit-bitasan ng babayan na pa yung gawas. Fine. 5 minutes. Og mabalik na kog sudin, he. Unsa? Kakadit, ana.
30 minutes. What? That's too long. Layo na ko nagpaabot. Then don't. Mahimo ka na mo pauli. Fine. 10 minutes. 20. 10. Pauli lang sa inyo. Huh? Fine. 20 minutes then. Da. Let's go, James. Can I come to your office? Dad, O sabay pakisultihan mo na ko. huwag kinahinungdan kami adto ko sa imong opisina sa miaging adlaw. Kay gusto ko makigsulti nimo. What is it all about? Gusto na ko mo trabaho Asa? sa imong kumpanya. Nakasiguro ka? Yes, Daddy. I promise nga magtarong ko. Good. It's good nga karon pa lang. May plano ka na sa umaabot mong pamilya. Ilabi pa nga naanad sa kaharuhay ang umaabot ni mong asawa. No, Daddy. Kana ang hinungdan nga gusto kong motrabaho aron sa ingon. Dili na ko nimo ipakasal pa ni Angel. Well, it's too late, iho. Dili ko na mahimong bakwion pa ang among gikasabutan sa amahan ni Angel. Kinahanglang magpakasal yun kamong duha. Pero Dad, wa ko'y gusto niya. You will soon learn how to love your wife. Dili ko mahimong pugson ang akong kaugalingon. You don't have a choice. Kundi ang tudluan ang imong kaugalingon. No, dili ko. Dad, isaad na ko. I will be a good son to you. Just please. Ayaw kong ipakasal sa maong babae. Just do it for me, son. No, dili ko. Wa ko mahigugma niya. Dili ko mahimong magpakasal sa babae nga wa ko'y pagbati. Dili siya ang gusto kong pakaslan. Kundi si... Si kinsa? May hinigugma ka na ba di ay nga andam na nimong pakaslan? Ha, Oliver? Yes. Kinsa? Oh, You see? Naglisod ka sa pagngan kanako sa iyang pangan. Which means you are still unsettled. So let's me settle things for you, son. Daddy. Kung makasal na unya mo ni Angel, wa ka na'y problemahon pa. Angel is an only child. Kung mauha man ining kalibutan na ang iyang amahan, siya ang mamahimong manunod sa tanan nining katingiyunan. Ug usa ka sa makapahimos niini. No, dili ko, Daddy. It's final. Dili ko. Pues, lagkatan ko ikaw sa tanan. Wa ka na ba laing ikapang hadlok na ako gawas niya na, Dad? Wa ka bahadlok? Wa. Wa, gyud. Mahimo ko magpakabuhi nga wa ang imong bahandi. Dili lang ang akong bahandi ang mawa kanimo, Oliver. Kundi lakip na ang imong kapasilungan. Kay kung musupa ka gyud sa akong gusto, palayason ko ikaw gikan sa mansyon. Dad. And I'm serious. Anak bagi ko nimo, Daddy. Oh, uy, Ganon dili ka man maluoy nako. naluoy ko nimo. Hinungdan nga ipakasal ko ikaw kang Angel. Sigurado na ang imong ugma-uba niya. I can provide for my future, Dad. Bisan wa pang imong bahandi. Oh, Oliver! Oliver, balik dire! Oliver! Damn it! Gahi gugug bisag unsaon. Anikman. Lahir gyud kayo siya sa iyang inahan. Damn it! Daniela! Daniela! Kaya pagdiliman mo hunong sa pag-agas ng akong luha. Iko na ba? Gusto na. Daniela! Sweetheart! Si Jaime. Daniela! Iyo akong gitawag. Taon-taon ako dinisod sa CR. Tingaling na balaka na sila.
Pero saan ko mas pagkawas karon ang katupang din. Nga nang hupag magkinig akong mga mata. Daniela! Bahala na. Jaime, Nganong nadugay ka sa sod? Naglain ba ang imong tiyan? oo. Kung mo, pahibaon ta si James. Ayun na. Mas maayong wa sila din eh. Dali ko ganahan nga niya sila din eh. Kadiyot lang. Kikan ka bang naghilag? Ha? Wa, oy. Naghilag ka? Klaro kayo. Ayaw nagpamakak. Nganong naghilag ka? Sakit ang akong tiyan. Kana lang. Ang sakit sa imong tiyan ang hinungdan nga mihila ka. Unsa man di kasakit ang imong gibati? Nga gihilakan mo man og maayo. Ha? Daniela? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!